Mayor sa lungsod sa Alugidsan ug mga kauban gihukmang guilty sa kasong graft. Ito na media dire. And then TV5 ba? Para makaistorya sa'yo. Kung ano ba yung problema ba? Negosasyon sa pagpasurrender sa usa ka armadong tao nga gikukod sa pulis, milanat og napulo ka oras. Mentally disabled person na kurentihan patay human makahikap sa live wire nga gibutang sa gate sa iyang silingan. Kapulisan sa Talamban Police Station ipa-lifestyle check kay gituan nga mga drug protectors. Pagmugna sa ikapitong distrito sa lalawigan sa Sugbo, nakapasar na sa second reading sa Kongreso. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita. Uban sa kinitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlong Biyernes, petsa 6 sa buwan sa Hunyo, tuig 2014, ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM Cebu alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Milana, tughalos na pulo ka oras, usa pa mi surrender ang lalaking armado sa Dakbayan sa Danao. Ang maong lalaki giingong drug pusher sab pag-umangko ni Danao City Mayor Ramonito Durano III. Ray Pasaporte, Sugin Liming. Mga patrol car sa kapulisan o rescue team ang naabtan sa News 5 pasado alas 12 ganihang tungang gabi dinhi sa sitio Kamalig Bato sa barangay Tabuk sa Dakbayan sa Danao. Ilang gialarmahan si Eduardito Durano alias Dudong Apro pasado alas 11 kagabi. Natagak ang armas ni Durano human may naog sa multicab dayon misulod sa iyang panimay. Alarma armed person dun sa barangay Poblasyon. And then, nagpa-conduct tayo kagad ng surveillance dun sa area. And then, nakita nga ng mga pulis natin na mayroong armas to. And then, nung paglapit nga, biglang sumakay ito ng sasakyan. Itong multicab. And then, hinabol to, hinarang, binangga. Nung una doon, tapos, nakatakbo ulit ito, sasakyan. Nakalusot ba? Hinabol hanggang nakarating dito. Tungod sa pagduda sa kapulisan nga duna pay laing armas si Durano sa iyang balay, wa nila pugsa nga musulod kay naasab ang iyang mga anak. Si Danao City Mayor Ramonito Durano III miangkon nga iyang pag-umangkon si Eduardito. Iyan ning giulagway nga badlungon og iladong tigpayot og ginadiling drugas. Noon man siya nga pusher din Yang giatngan pa mo dito sa mga 2 kilometers gikan dire. Niya mo to pag niya tong ginukuray niya abot din mo nilambay. Niya mo ni suod niya pag suod sa mga SWAT gihulga nga umanaka mo dire ako rin kuanon ako mga anak. Suway nga nakig-negotiate ang hepe sa intelligence operative sa Danao City Police. Ito na media dire. And then TV5 ba? Para makaistorya sa'yo. Kung ano ba yung problema ba? So, baka kung pwede ba na pag-usapan natin to sa station, hindi yung... Yung gusto ko sa Nandyan. Oo. Ano gusto mo? Si? Attorney na ako. Attorney mo? Apan nagdumili sa pagtahan si Durano, kay iya pa kunong huwaton ang iyang abogado. Ingon man ang igsuon sa mayor nga si Don Durano ug ang anak ni ini nga pulos wa manunga. Matud sa hipi sa Danao City Police, Police Superintendent Elmer Lim, mihangyo kaniya ang kabanay sa suspek nga hatagan og pagkaon apan wa nila kini hatagi. Gihangyo hinuon ni Lim ang kabanay sa suspek nga pagawso na lang ang iyang mga anak. Ug pagka-alas 6 ganihang buntag, gipagawas ni Durano ang 12 anyos niyang anak babay. Pasado alas 8 miabot ang laing kabanay ni ini nga niapil sa paghangyo. Misunod kaniya og sud si Police Superintendent Lim. Timailhan nga misurrender si Durano dihang gipasud sa gate kining sakyanan. Sulod sa compound doon Yes, mga 9 hours no ato ang pagpaabot no hantod makuha siya or ma-detain siya sa ato ang detention cell. Duha ang usa iya naman tong gibuhian. So duha ang iyang gigakos nga murabag protection niya. Di pud maingon hostage no but protection niya nga pero kato pong mga anak dili pud mo miunong pud niya di pud mo hawa siyang kiliran. Dihang nakadesider nga musurrender, mi request og sakyanan si Durano aron magpadala sa ospital kay naglisod kuno kinig ginhawa mao nga ila kining gihatag ang gusto ni ini.
Wala naman tayo nakuha dito sa sulod sa balay no, kay ang armas niya nahulog na magudto sa gabi pa lang. Sa karon ang kining vehicle ron nga naa karon sa ongoing ang processing na. Giablihan sa mga sakop sa Crime Scene Investigation Unit sa Cebu Provincial Police Office ang multicab ni Durano nga dunay duha ka dagkong putos ug laing duha ka gagmay sa gituhang shabu ug rifle grenade. Dati ng birthday party. Di ko ka-assure kung iyahabag yun ang gibit-bit kay dili mi permi magkita. Alang sige text ganiha nga oxygen, pasudlag oxygen, coffee kay di na liso na siya ginhawa dyan. Dugang sa anak ni Durano, dunay sakit sa kasing-kasing ang iyang amahan. Nasayran nga napriso sud sa 12 ka tuig si Durano tungod sa kasong murder ug kidnapping ug nakagawas lang ni adtong miaging tuig. Kasong illegal possession of firearm and explosive, ingon man possession of illegal drugs ang atubangon ni Durano. Samtang matud sa hepe sa Provincial Intelligence Detective and Management Branch nga litimo ang gihimong operasyon sa kapulisan sa Danao. Actually, they have all the reasons to break open sa balay. There was already a commission of crime, so pwede na nila nga sudlon ang balay. But then they are thinking otherwise. They are very careful considering the fact that the person they responded was armed. Unya nasa consideration sa pamilya, kanaaman ng pamilya na mga bata, so dugay sila nakasud. Ray Pasaporte, News 5. Patay ang usa ka 29 anyos nga person with special need dihang nakoryentehan sa live wire. Jinky Bargio, Sugin Limi. Ining poste sa gawas sa panimay ni Lorenzo Macalinaw sa sitio Mahayahay sa Barangay Calamba, nakuryentehan patay ang 29 anyos nga usa ka person with special need. Giingong dunay giukay ang biktima nga si Chinky Barrett dihang kalitning mikirig pasado las 10 kaganihang buntag. Tabang na mo, nakatabang pa man ko. Nag-down na ang Japon mi. Pag abot niya, iya rin gilangkat. Gilangkat din sa tag-iya. Di man siya, nadungupan yun na mo. Pagtangtang niya sa mga wire, kaya gipambunlot man niya, sipa-sipa man ng kwan, sindiya. Diwa man siya sa bato. Matud sa mga silingan, gituyo og butang sa tag-iya nga si Macalinaw ang live wire sa gawas sa iyang gate. Diin daghang mga bata ang nakuryentehan kaniadto sama sa 17 anyos nga si Lindsay. Dakuan ko, galingkod ko ba niya. Pagsandig na ko ba niya, gusto kay kurinti sa akong likod niyo, nalabay ang cellphone to. Pero daghan ang niadto sa tindahan mo nga kuan nga ilang mga anak na kurintihan diha. Apan gihimakak ni Macalinaw kinsa gidakop sa kapulisan nga siya mo'y nagbutang sa live wire. Ako mo surrender ko diri kay ako ilang ipsaninlan. Nga nisuraron sa akong safety, mga ni-surrender ko diri. Ang inahan sa biktima kinsa wa atol sa hitabo, wa makapugong siyang gibati og nanganti sa pagpasaka og kaso batok kang Macalinaw. Sakaan ng kaso, dili lalim kuan ni mawagtagag anak. Sakit kayo para nako. Ya amo na siya pa kasuhan pakasuhan na namo. Kay matay mawinsun. Jinky Bargio, News 5. Nangayo og hustisya ang ginikanan sa usa ka call center agent nga gipatay sa iyang kapuyo tungod sa selos. Ang inahan sa biktima mibutyag nga bisan siya hapit usab mapatay sa suspect. Andrea Patenya, Sugin Limi. Miabot na dinhi sa Sugbo gikan sa Mindanao ang pamilya ni Ashela Antipuesto, ang 31 anyos nga babaeng call center agent nga gipatay sa iyang kapuyo nga si Flint Toling sud sa ilang apartment unit sa barangay Pagsabungan, Dakbayan sa Mandawi. Gawas ni Ashela, gipatay sab ni Flint iyang maguwa nga si Jason, human nagselos og natahap nga adunay relasyon ang duha. Matud sa inahan ni Ashela nga gikan pa sa Oroquieta City, Misamis Occidental, di pa niya madawat ang gidangatan sa iyang anak. Dugay na niyang gitambagan iyang anak nga makigbuwag kang Flint tungod sa kanunay niining pagpanapat. Kini ang iyang gidudang hinungdan kun nganong kanunay nga makuhaan sa iyang gisabak ang biktima kaniadto. Bisan siya, hapit sab kunong napatay ni Flint. Ay, dapat yun, klaro. Ako hapit ko, mapatay po na ng Jun. Kay gaaway na sila. Din ko nga, Jun, nga nung dako mo na istorya ha. Magsabot-sabot ng good mo. Kung sa'yo gibuhat, gikuha sa kutsilyo. Dayon, pagkakita nga sila nga kuhan, sanang, kada kutsilyo yung kalibin. Giday ko nga sila, ayaw Jun, yung apilo mo ni mas mama, wak mo na ilabot.
Di mo tuo ang inahan ni Ashela nga nang laki ang iyang anak, kay nasayod siya kung unsa ni ini kahigugma si Flint. Ikaw mo to kay, abi gumi mo, sa ultimo kada yung kaipon ng istorya mo. Iya ko nang gipapili sa sila. Kinsa may imong piliun? Ako o kana imong pamilya? Ikaw. Kunya pagkahuman, mingon sa nangwaglain, pili lang sa piliun sa akong anak, ug nana mong gali istorya. Niabot sab sa punerarya ang mga kanhi katrabaho ni Ashela sa call center nga nakugang sa panghitabo. Grabe ilang kasubo sanglit buutan ug well-performing nga agent si Ashela. We're na TL ko niya for almost 2 years. Di na siya kuan ang amo lang issue kay yung average handling time, pero aside may problema sa attendance, sige, ang route niya kay balay trabaho kay kuhaon na siya permi ni Junjun. And then, huwag namin mga outing, di kaya namukuyog, kay magselo siguro, murag kanang di mo sugot siguro yung kuan live-in partner. Karong adlaw pa gipaubos sa autopsy ang lawas ni Ashela, human miabot ang iyang mga tagtungod. Ugmang adlaw dado ng iyang patayng lawas ngadto sa Mindanao. Kasong murder ug parricide ang ipasaka sa kapulisan batok ni Flint. Andrea Patenia, News 5. Mga classrooms nga naguba sa bagyong Yolanda gitingwa nga mahuman og paayo karong buwan sa Agosto, duha ka buwan human sa pagsugod sa klase. Gawa sa naguba, nagkuwang og kapin sa 1,000 ka mga classrooms ang probinsya sa Sugbo. King Perez, Suginlimi. Nagpabilin gihapon ang suliran sa kakuwang sa mga classroom sa amihan ng Sugbo. Human naguba sa bagyong Yolanda, dulan 7 ka buwan ng milabay. Hinuon na doon na gigahin nga 190 milyones pesos alang sa pag-rehabilitate sa mga classrooms gikan sa DepEd Central Office. 121 ka mga classrooms ang unang ipaayo o gitinguhang mahuman karong Agosto. Matod ni Dr. Arden Monisit sa DepEd, nagtinguha sila sa DepEd Province nga madungagan og 1,131 ka classrooms. Yes, as usual, perennial problem na to ang atong lack of classrooms. Specifically dito sa mga schools affected by Super Typhoon Yolanda. Nagyapon sa atong gitawag nga mga temporary learning shelters, but we make sure nga atong temporary learning shelters are all conducive to learning. Narelease sa DepEd Central Office ang unang 15 milyones pesos alang sa minor repairs. Gibana-banang mo kantidad og 700 milyones pesos nga rehabilitation budget ang gipangayo sa DepEd Province. Nalakip kini sa 12.2 billion pesos rehabilitation budget sa amihan ng Sugbo nga naaprubahan na sa cabinet cluster. Atong budget po niya diri sa katong ihatag sa provincial government, i-augment lang na to ang funds niya nga ihatag po sa DepEd Central. Sa lungsod sa Madre Dejos, matud pa sa mayor 50% sa mga tunghaan ng wa pa maayo. Si Mayor Salvador de la Fuente nagkanayon nga mga pribadong organisasyon lang ang nagpaayo sa ilang mga eskwelahan. Temporarily, right now, medyo sakripisyo pagyod sa mga bata. King Perez, News 5. Dungan sa pagbundak sa kusog nga uwan kaniyang buntag, nahunong ang klase sa Sapang Dako Elementary School sa Dakben sa Sugbo dihang misulod ang tubig sa maong tunghaan. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Nagdungan og gabot sa Sapang Dako Elementary School ang mga ginikanan aron kuhaon ang ilang mga anak dihang misaka ang tubig sa sapa ug naabot sa mong tunghaan gumikan sa halos 1 ka oras nga kusog nga uwan. Gipanghimangnuan na sa prinsipal sa maong tunghaan ang mga magtutudlo nga mangandam na kung ugaling dunay baha nga mahitabo. Kinahanglan gud siya, ma'am. Kay kaniha lang lagi, ma'am, kita lang kas ginikanan panon, ma'am, oy. Anak gud sila, ma'am, pwede ko na mo anak ko dito di ko mapugong. Kuha lang ninyo. Kuan padayon na ang klase. Balik na ang klase. First ever mo uwan og balik. Okay, diretso lang gid mi. Diretso jud nya. Karong hapon, nagtagbo ang local school board ug Cebu City Government aron mahatagan og pagtagad ang mga tunghaan nga tabangunon. Usa sa gisgutan nga planong pagpabalin sa Sapang Dako Elementary School sa ibabaw nga bahin sa sapa ug daplin sa karsada. Apan ang maong luna nga gipanag-iya sa kagamhanan sa Dakben sa Sugbo, dunay 24 ka mga pamilya nga nagpuyo. Once ka mahawa na to ang 24 ka bubong dito, masugdan na to ang site development plan sa area. Well, we're trying now to kaning pangitag another place, no?
hinuon kanang yuta diha nga gitukuran sa mga tao, half of it raman sad, no? There is another half. So maybe the adjacent lot we can negotiate, no, for the acquisition. Leslie Caminada Vistil, News 5. Tusihon karon sa kapulisan kung kinsang nagpaluyo sa pagpasibat sa usa ka batan-on nga binilanggo nga nawala gikan sa Medellin Police Station. Ang batan-on saksi sa pagpalusot sa druga sa prisuhan sa police station. Andrea Patenya, Sugin Limi. Miabot na sa Sugbo ang batanong piniriso sa Medellin nga miiskapo ug miadto sa Bacolod City. Si Jesse Aliamado Jr. alias Junjun, gida sa kapulisan sa Medellin ngadto sa Provincial Investigation and Detective Management Branch kaganihang buntag. Ang plano nako karon para mawagtangan sa ko sa responsibilidad, ako ni siya i-turn over sa BGMP sa District Jail sa Medellin. Niadtong Abril 17, mieskapo si Junjun ug ang iyang ginikanan mireklamo sa pagkawagtang sa batan-on samtang ubos sa kustodiya sa kapulisan sa Medellin. Sutaon karon sa PIDMB kung duna na bagyo'y commitment order gikan sa korte alang sa pag-turn over ni Jesse Aliamado Jr. ngadto sa BJMP sa lungsod sa Medellin ug kung migawas na gyud ang maong mando, hangyoon kuno nila ang korte nga kung mahimo, ma-extend ang ilang temporaryong pagkupot sa maong batan-on aron duna silang igong panahon sa pag-imbestigar ug paghinabi niini. Gimando sa hepe sa PIDMB nga si Police Superintendent Rodolfo Albutra nga ipadiretso sa iyang buhatan si Junjun aron makuhaan nila og pamahayag. Buot likaya ni Albutra nga maimpluwensyahan sa Medellin Police ang luwatan nga pamahayag niini tungod sa unang mga pasangil nga wa na kini mobalik human gisugo sa pulis sa pagpalit og sigarilyo. Gipadala nato siya diri para walay biases sa iyang statement. So instead, we're not directing Medellin Police Station to get the statement of the subject, but rather kami mismo ang makuha sa iyang statement. Wa gipresentar si Junjun sa mga tigbalita, sanglit wa pa kuno kini sa tarong nga panghuna-huna. Mibutyag si Albutra nga sa iyang inisyal nga pakighinabi kang Junjun, mibutyag kini nga duna kunoy mikuyog ug mi-finance sa iyang pagbiyahe paingon sa Iloilo, apan wa na kuno kini makahinumdum kun kinsa. Di mo tuo si Albutra nga wa kaila si Junjun sa iyang kuyog ug dako iyang pagduda nga giprotektahan kini sa batan-on tungod sa kahadlok. He is still on denial. Maklaro na ito nga nag-deny siya, he is protecting somebody. Siguro ang niya is pang giprotektahan kung madamay ba or whatever ang purpose is. But eventually, he will divulge everything sa ato. Giklaro ni Albutra nga di makalingkawa sa kasong administratiba ang mga sakop sa Medellin Police Station human na eskapuhan og detainee. Dako sab kunog tabang ang affidavit sa batan-on aron pagsuta kung tinuod ba gyud nga nakasaksi kini sa pagpalusot og droga sa Medellin Police Detention Cell. Nadakpan si Junjun ni atong Setyembre sa salang pagpanulis. Tungod kay 18 anyos ang iyang gitug-an nga edad, gipasakaan kinig kaso. Dihang nasayran nga 17 anyos pa siya ni atong pagkahitabo sa krimen, gi-refer kini sa Social Welfare Officer. Nasuta sa social worker nga dunay high level of discernment si Junjun sa pagbuhat sa krimen. Gani aduna na kini record sa pagpangawat nga atong 13 anyos pa siya. Andrea Patenya, News 5. Kilang big time drug pusher sa Barangay Tisa, Cebu City na sikop sa kapulisan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Nakugang si Frelin Mapaso, 45 anyos dihang gisuong sa kapulisan ang iyang panimay sa sitio Manga, Barangay Tisa kagahapon sa hapon. Giila siya sa Cebu City Anti-Illegal Drug Special Operations Group nga level 2 big time pusher sa maong lugar. Nakuha sa baybas gikan ni Mapaso kining 164 ka mga gagaming pakete sa gituang shabu nga nagkantidad-tanan og 65,000 pesos og 2,600 pesos nga halin. Duha ka semana nga gipanid-an sa kapulisan ang operasyon ni Mapaso nga gihulagway sa kapulisan nga idlas diin maayo kaayong mo dispose sa iyang mga drugas pinagi sa iyang daghang mga runners. Ug kagahapon mismo ang subject na gyud ang nagtransaksyon sa poster buyer. According to her, bago pa siya pero based sa mo ang info ma'am na dugay na ni siya nag tinda but mao na nga nag-aim sa big fish. Gitiming gid mo sir nga siya mismo ang makuha kay actually daghan kay ni siya og runner. Bisan sa daghang nakuhang drogas, hugtanong gihapong gimakak niini ang pasangil. Matud niya, posibleng gisuyaan siya sa iyang mga silingan o gibutang-butangan og istorya. Kani OFW si Mapaso nga nalambigit sab sa video career operation kaniadto. Dili bisag usa ka boxer. Di gito ako Wag gyud ko ako. Sa may pato nimo na
Giingong mukabot sa usa ka kilo matag semana ang makurot og mabaligya sa dinakpan nga giingong gikan sa iyang bayaw nga naa sa Muntinlupa. Si Mapaso mo ikaduhang drug personality nga nasigop sa kapulisan sa Barangay Tisa sud sa duha ka semana. Kining among kampanya Batok Illegal Drugas magpadayon sa nagkalaing-laing lugar diri sa atong AOR. Ryan Sorote, News 5. Laing pagpangronda batok sa iligal nga drogas gipahigayon sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue. Tigamitan og drogas nga nadakpan na nga tarungan pa nga dili sala ang paggamit og drogas. Madin Sabang, Sugin Limi. Uwa na ko nagigamit sa dautan. Di man ingon nga dautan ang butang og imo lang igamit sa tarong kita purpose. Di lang palabig kuan. Wala sa kato. Oo. Di lang palabig ng hantong og buang ng moto. Nasa wa mo kita sa Biblia nagdosal na take drugs. Kini ang gihimong katarungan sa negosyanteng tigamitan og drogas nga si Silef Ko, taga Ubay, Bohol nga nasikop sa buy-bust operation sa Mandaue City Intelligence Branch kagahapon sa Barangay Tabuk. Higala niko ang subject sa operasyon nga si Neil Soson nga gihulagway nga usa ka level 3 drug pusher sa lugar. Nadakpan sab ang habal-habal driver nga giingong runner nga si Gerald Guardiana. Nakuha sa kapulisan gikan sa mga dinakpan ang usa ka bulto sa gituuhang shabu nga dunay street value nga 55,000 pesos. 8 ka gagmayng pakete nga nagkantidad ang usa og 200 pesos ug kining usa ka putos nga marijuana. Nakuha usab gikan ni Suson kining kalibre 22 nga revolver. Giangkon sa tulong nga mogamit sila drogas apan ilang gihimakak nga ila ang mga nakuhang drogas ug mga drug paraphernalia. Oo, karon ko inakuan lang yan nila nadakpan gani. Kalitan ka tinood. Ito lang to. Ngay napakuha man siya na pagkadlawan magkasugat ba. Puro ingon sila nga tungod sa bunay patay na rape na nga na. Suwa pang siya na na oy. Nana sa itong pagkatao mismo. Kung bumatod ang Ha? igol itong magatod Maghatod og niya, gali. Taud-taud na gipanid-an sa kapulisan ng iligal nga kalihukan ni Suson nga makadispose og 3 ka bulto sa shabu matag semana nga magkantidad og 115,000 pesos. Gisusi sab karon sa kapulisan ang mga individual nga natala sa listahan sa utang sa mga drogas nga nakuha sa kapulisan gikan kang Suson. Kining tawanan nga si Aboy taga Paknaan ni siya. Din ang iyahang pagkaila diya sa Paknaan muralag manuyupay. Pero iyahang pamaligya tuagid sa Tabuk. Madin Sabang, News 5. Pipila lang ka metros gikan sa dalan si Padilla nahimutang ang usa ka balay nga giingong usa sa mga palitanan ingon man suyupanan sa ginadiling drogas sa Barangay Dolha Fatima ang gironda sa kapulisan. Ryan Sorote, Sugin Limi. Naghapangan abtan sa News 5 si Aldi Quina, ang target sa buy-bust operation uban nilang Alvin Zamora nga taga Pardog ang mabdos nga si Nikki Joan Cabatino. Kini upat ka magagmang pakete, medium pack nga nagkantidad og kapin sa 20,000 pesos nga gituang shabu o mga drug paraphernalia ang nakuha gikan sa madinakpan. Pipila ka semana nga gipanid-an sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group si Dikina nga usa ka level 3 drug pusher. Giing din sa gipuy-an ni Dikina, mamalit og muhit-hit ang iyang mga suki tungod sa mga nakitang nilikit nga mga foil nga nakitaan sa kapulisan. Yung surveillance circle sa may mga manuyupay rin, mga estudyante, mga trabahante, sa mga Ito na may gi-monitoran nga yung ipay takadero doon ako yung mga trabante sa dool doon sa palibot. Gipanghimakak ni ng Dikina ug Zamora ang mga drugas ug ang mga drug paraphernalia. Samtang agmabdos miingon nga igora siyang gisugo sa pagpalit og drugas ug wa siya labot sa operasyon ni Dikina. Hindi mo ko siguro hindi mo ko magamit nun. subukan ka magpapalit din, Hana. Dili sila ko ma'am, kanamaan niya siguro sa magdahas lamang ba? Yeah. Mag-abang lang sila. Timing kayo sir nga bayad ako utang niya ba? Ako kalibutan nga na pulis nga bot. Kuyawan man ako nga tukmod ko sa isang pulis kay kalibutan ba trabaho ko overtime lagi ko ron ya kalibutan amo na ako nga munay na hitabo na ako ron. Kuan man na kami ilang kumpra-kumpra nga ako sa kumpra-kumpra nga ako lang ni kupot. Kalapasan sa Comprehensive Dangers Act 2002 ang atubang sumbong sa mga dinakpan. Ryan Sorote, News 5.
Ipa-lifestyle check ang mga sakop sa kapulisan sa Talamban Police Station. Ang mga pulis gituuhan nga nalambigit sa pagpanalipod sa namaligya o gidili nga drogas. Andrea Patanya, Sugin Limi. I'm anticipating an initial report. Personal nga susiho ni Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana ang taho nga dunay drug protector sa kapulisan sa Talamban. Gihatagan niya og deadline karong Lunes si Talamban Police Chief Senior Inspector Bienvenido Miral sa pagsumiti og report kabahin sa maong issue. Iya usab nga ipaubos sa lifestyle check ang mga pulis sa maong stasyon. In some other ways, one way or another, alam mo yung techniques or strategies ng investigators, marami naman yan eh. And with our background, no, in investigation, I believe that those who are definitely, no, positively na mapapatunayan natin involved, mapapatawan ng karampatang parusa. Una nang mibutiag si Miral sa News 5 kagahapon nga nanawagan siya sa mga reklamante sa pagngan sa maong mga pulis aron iyang maimbestigar. Nanawagan usab si Romana ni atong adunay impormasyon sa pagduol kaniya. I'll just make sure na yung evidence would be complete enough to stand in court para madali kasi mag-accuse, mahirap magpatunay. That's why we welcome more information. Mibahad si Romana nga pahamtangan sa tukmang silot ang mga pulis kung mapamatudan ang ilang kalambigitan sa gidili nga droga. Sa laing bahin nag-ocular inspection na si Romana sa mga bukirang barangay sa Dakbayan kagahapon alang sa duha ka duga nga police stations nga ilang tukuron. Ang barangay Guba ang usa nga tukuran sa bag-ong police station samtang nangita pa sila sa laing lokasyon. Kini ang usa sa solusyon nga ilang nakita sa pagsulbad sa problema sa drogas ug krimen sa mga bukirang barangay. Magtinabangay ang kagamhanan sa syudad sa Sugbo ug ang PNP sa pagpatukod sa mga police stations nga gikatakdang mahuman karong 2016. The lot should be donated for the PNP to also release funds, no. Ang requirement kasi doon should be 400 square meters donated to the Philippine National Police. Then the PNP will allocate 3 million, tapos sa LGU counterpart 1.6. Samtang dugang 200 ka mga pulis ang ihatag sa CCPO karong tuiga. Dako kuno kinig ikatabang, hilabi na nga nagsingabot na ang Apex Summit karong 2015. Andrea Patania, News 5. Mga vintage nga bala sa armas o granada na kuykuyan sa bakanteng luna sa lungsod sa Liloan. Sugin Limi, Ray Pasaporte. Dinhi sa bakanting luna sa Sitio Tabuklamak, Barangay Yati sa lungsod sa Liloan, nakuykuyan kining mga bala sa mga tag-as nga kalibre sa armas ug duna pagyoy granada. Kuyawan ko sir, kay mabuto sir. Muta akong nagkawat, na akong ipundok kay akong tanadala. Dili ko dagan dare kay prag kumukwa. Pagana ra ko anak nga bala dagan. Matud ni Ronnie Piruti nga kagahapon sa hapon nagkaut siya aron mananom og pitsay ug bisan mabaw pa ang iyang nakaut, misugat siyang pananaw ang mga tayaong bala. Mihunong siya sa pagkaut kay gawas sa bala, duna siya nakit ang granada. Kaw ko yuta kay ako tatno nagpit ko ta pitsay. Dili. Ako ipundok nya. Pagkaut na patunong ko dire. Ari tanaw kamera. Kuyawan man ko dia kay namin nga bala gihon ako di ko silingan dire. Among gisako. Nagtuo si Noy Efren, kinsa lumad sa maong lugar, nga gipanglubong kini sa mga hapon, human sa ikadawang gubat sa kalibutan. Gani nakakaut siya kaniadto og bayoneta. Sigun sa akong hibawan, si mama o si papa, buhi pa to. Istorya nga, kining dapitan diri, himo ko nigbarak sa mga hapon sa tong kaduhang gubat sa kalibutan. Istorya to namo, nya istorya lang pud lagi. Karon, nangawat mi kanang putaw kay barak man kuno lagi. Nakakaot mi kanang mga tabon sa baril ba, kanang mga baril nga imported ba, katong mga baga kay nga baril. Among gikaot ni dapita. Nakuha sa mo. Kuha mi, kwarta ko atong mga hapit mo 2,000. Mintas tanto bentayan. Giturn over kining sako nga hapit mapuno sa mga bala ngadto sa kapulisan. Posible sir kay karaan naman kayo nga kuha naman jud sa taya og mayong uban na nakita naging pulbura nga putol na tungod sa kataya niya ba. Nagtuo si Batikin nga duna pay mubuto sa mga bala hinungdan nga nakig-alayon sila sa Explosive Ordnance Division sa Cebu Provincial Police Office nga maoy muilas sa mga bala nga mubuto o dili na. Ray Pasaporte, News 5.
Mayor sa Aliginsan nga og mga sakop sa Bids and Awards Committee gihukman sa Sandigan Bayan nga nakalapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sila gireklamo sa kani konsehal nga mipaayo sa munisipyo nga wala mo agi og tarong nga bidding. Ryan Sorote, Sugin Liming. Nahukman nga guilty sa Sandigan Bayan si Aliginsan Mayor Cynthia Moreno og laing 7 ka mga kauban human mi award kini og repair project sa ilang munisipyo nga wa miagi og tarong nga bidding niadtong 2007. Mitabong sa case promulgation kagahapon didto sa Sandigan Bayan 1st Division ang complainant nga si June Hersua og ang mga akusado. Gawas ni Mayor Moreno, gilakip sa kaso masakop sa Bids and Awards Committee sa lungsod nga sila Pipito Magilimutan, Nueva Villegas, Marilyn Florderiza, Hertudes Ababon, John Lim, Emilia Lucelis, og Orven Nengasca. Gitagaan og 15 kaadlaw ang mga akusado sa Graft Court nga mohimo sa ilang appeal. Ang mga akusado daling ni piyansa og tag 60,000 pesos matag usa alang sa ilang temporaryong kagawasan. Ang mireklamo nga si June Hersua kanhi konsehal og kaalyado sa politika sa mga Moreno. Ang akong kaso di gyud mo prosper tungod kay daghan kuno kayo sila kwarta sinako. So ako lang yung gisuwayan kay ang akong pagtuugod karong panahon na basig mo barog na ron ang mga insakto dili na to mga dautan. Gihulagway ni Mayor Cynthia Moreno nga pagpamulitika ang gibuhat ni Hersua ngadto kanila. Masaligon si Moreno nga sama sa ubang kaso nga gipasaka bato kanila ibasura ra unya kini sa korte. Natural man sad siguro na sa ato ang mga kaatbang sa politika nga mustorya nga mauni mo na kuan kay pagdaot man na nimo, that is attack man na para nimo para pod na pagpahumot nila, so para nako ay dili na kaayo nako hatagan og importansya. Ryan Sorote, News 5. Nadiskribihan nga wala magtugma og managlahi ang uban nga probisyon sa pre-qualification ug post-qualification requirements alang sa pagbid sa security services sa Kapitolyo. Mudangop sila karon sa Government Policy Procurement Board sa Department of Finance aron pagkonsulta kung unsay angay nga buhaton human mipasar na sa pre-qualification ang mga bidders. King Perez, Sugin Limi. Sa panaghugpong sa mga miyembro sa Provincial Bids and Awards Committee kagahapon, nagkahiusa ang komitiba nga dili usa i-award ang kapin 37 milyones pesos nga kontrata ngadto sa Black Pearl Security Agency. Sumala sa PIBAC, adunay wa makomply ang Black Pearl Security Agency sa post-qualification requirement. Ubos sa pre-qualification requirement, gikinahanglan nga adunay kontrata ang ahensya nga mokabat og 50% sa approved budget contract nga 37 milyones pesos. Pasado ang Black Pearl sa pre-qualification tungod aduna sila'y existing nga kontrata nga mikabat og 21 milyones pesos tali sa Waterfront Airport Hotel and Casino. Apan sa post-qualification requirement, gikinahanglan nga adunay na kompleto ug natapos na nga kontrata nga mobalor og 25% sa approved budget contract nga 37 milyones pesos. Tungod kay ongoing pa ang kontrata sa Black Pearl Security Agency tali sa Waterfront Airport Hotel and Casino, wa sila mopasar sa maong requirement. Nasuta sa Kapitolyo nga adunay depekto ug managlahi ang mga lagda sa pre-qualification ug post-qualification alang sa security services. Matud nila, ilalang gisunod ang karaan nga requirements. Walay sayop diri. Walay sayop diri. Although ang katong observation nila, because sa bidding documents lahi man ang gibutang, dili man siya consistent sa checklist ba. So karon with that documents, mudangop karon ang Bids and Awards Committee sa Government Procurement Policy Board ubos sa Department of Budget and Finance. Buot nila masayran kung angay ba nga i-award ang kontrata sa Black Pearl Security Agency taliwa sa mga depektoso nga requirement. Just to erase doubts, no? Karon to lang ang mga insinuations nga girig ang bidding, nga dunay nakakwarta, nga dunay mga palusot, ana ba? Kinahanglan pa nga mohimog emergency procurement request ang Provincial General Services Office ngadto sa Bids and Awards Committee samtang gisulbad pa ang suliran sa kontrata sa Black Pearl Security Agency aron aduna giapoy gwardya ang mga buhatan sa Kapitolyo sa lalawigan. If there is a situation like what we are contemplating now, there is an urgency, there is a possible danger, okay? There is a provision there that allows for emergency procurement. Atong i-discuss sa PGSO. Kay actually manggod kami sa BAC magpaabot raman mi og na request, di ba?
dili man kami sa back may magbuot. Gani wa gisalikway sa Kapitolyo nga musibog ang security agency human mi-deploy og mga gwardya bisan walay kasiguraduhan ang pag-award sa kontrata. I think mahimo man tingali kung kapuya na sila nga wa man may klaro kung sunduan mis Kapitolyo ani bantay-bantay mi rin yate nga di mi sunduan may pamangatras ta. Oh, okay ra po tingali. Hinoon mi pasalig si Provincial General Services Office Head John Sepe nga ang Black Pearl mao'y plano ni ining kuhaon sa higayon nga himuon ang emergency procurement request. Naman ang contract sa tactical yan, nakasugod naman yung Black Pearl. Amo na lang yung ipadayon kay lisod na po mag-ilis na po may karon og kuan. Ipasusi na sab karon ni Sepe ang mga reklamo nga way armas ang ubang gwardya sa mga buhatan ubos sa Kapitolyo. Sama ining nadawat nga text message ni ining inyong tigbalita nga nagkanayon nga way armas ang mga gwardya didto sa mga district hospital sa Habagatang Sugbo. Ang kanang sawa sila ay armas, usa na sa mga aspect nga ato ginaipataw ila atensyon niya. Siguro timing ko ni nga matistingan nato ni sila kay kung di gid sila ang ngayon nga ipabilin, nig-abot ko sa decision na sa pagpasaka nato sa pag-refer nato aning issues nga atong yatubang karon. Basig mo na nahimuan natong base nga basig di gid sila ngayon. I really not of course wako ka hisgot about the armas because I presume nga doon ay mga armas ng mga gwardya. Anong dako mo kini-issue ng armas for you? King Perez, News 5. Maugkadto ang 30 minutos nga pagbalita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Di lang kutob sa balita. aksyon!